istorya na dito din karon sa San Roque, Apos Kahoy, Claveria, Misamis Oriental tungod kay magsaulog kita sa atong first anniversary para sa ato ang Chika Faruay Church Planting. Siyempre, nag-abot pag December. Salamat Lord kay nagyapon ko. Gitagan mi niya grasya dayon. Siya always siya nag-provide sa among family. Sa 2024 kay nailan ako sila. Kada din akong pinakauna nga namigo. Salamat ko sa Ginoo for nahuman ra among system. Salamaton akong Ginoo kay nakauli ko diri sa Mat-E. Then sa pag-provide sa among mga pangilanon sa Bible School. Then sa mga tao ngayong gigamit. Then God bless us. Pasalamatan akong Ginoo guys because of His sustaining grace dito sa Maabsi nga nakaabot ko 4 months. And also no, pasalamatan akong Ginoo jud kay dagan kay sa gi-impress ako as ako isip ko sa Kristohanon nga. Kinahanglan pa jud nato pagmakristohanon nata dili nata nga diha lang tatama. Kinahanglan pa gyud nato mo grow deeper kay daghan pa kay butang nga kinahanglan nato discover isip ko sa Kristohanon mo nang pasalamatan akong Ginoo because gi-impress ko niya na nabutang continue ang grow and padayon lang dito sa Hindi na ako sa may isa-isa kay dagang kayo sa pagkabuhi palandaan sa pagsustain niya sa kusog sa pag-eskwela sa Maabsi sa pagkabatog sa kayo. Salamat sa Ginoo kay naabot ko diri nga dapit. Highlights ko. Mo tong highlights ako ang kinabuhi karon nga 2024. Dako kay ko daghang kay ko salamatan sa Ginoo no. Sa kinabuhi nga naka-sustain pa ko no, naka 2024 blessing kay nung dili biya nga ni sa share lang nako 26 years old nako pero experience yun ako ba unsa kamayong Ginoo sa akong kinabuhi. Ang uban dili biya makabot ni ngani nga edad pero salamat ko nga iyang extend akong kinabuhi o madaghan po ako ma-explore sa umaabot pa sa 2025 nga look forward ko nga may mga blessing ngayon si Lord sa akong kinabuhi. Salamatan ako ang Ginoo sa iyang kaayo sa tanan nga panahon. Nag-uban siya. Salamat sa Ginoo sa kaayo no sa kanunay nga pag-uban, pagsayag yung pagpangga sa atong kanunay no. Natakaron rin para mag-celebrate sa Thanksgiving sa atong first church planting no. So we pray nga mas daghan patag mga plant nga mga churches para sa kayamayan sa Ginoo. Ako, pasalamatan sa Ginoo sa 2024 na salamat kay sa Ginoo sa iyang pagkamayo sa iyang kinabuhi. Labaw sa tanan gyud nga kanang may gid sa among tibok pamilya basta na ay mga pagsulay o problema pero nakasugakod gyapon niabot sa 2024 nga mahinaut ko nga Ginoo gyapon magapadayon og pamuhat nga mo-grow gid sa pagpangalagad sa Ginoo sa 2025 nga ako gyud gina-pray sa Ginoo nga kaming tanan na gyud mga lagad diha sa Ginoo. Akong pinaka-highlight kini nga pasalamatan ang tibok na kong pamilya malinaon naghiusa kami sa pag-alaga diha sa Ginoo ug mayo kabutang ang akong asawa tuwa sa gawas sa Saudi. Padayon sa inyong pagpangalagad sa Ginoo. Hi Chika Faruay, continue padayon po palagad sa Ginoo. Congrats kay na nagpadayon sa kuan sa pagpangalagad. Nagstay strong gyapon bisag daghang trabaho. Padayon kay magtindog patag dako nga simbahan. sa permero ra jud na lisod. Kalisod nimo karon is panalangin na sa umaabot ana lang siya. Na ang joy gyud ta karon pag-worship sa atong buhay nga Ginoo. Padayon kita sa pagpangalagad. Naay mga bagyo sa kinabuhi pero atog yung kuno ng atong pundasyon sa Ginoo. Padayon lang sa pagpangalagad sa Ginoo kay namang gyud problema natural man na. Tanan man ta sama sa gingon ni Paul nga dili lang kamo ang nag-experience na kundi tanan man nga mga Kristohanon sa tibok kalibutan. Dayon lang ta kay ang ganti nato na mas langit. Sa Chika Faruay na akong message na kanang padayon lang gyud ta kay ang kasiguruhan gyud di lang gyud sa Ginoo kanang na may mga pagsulay o mga problema nga atong mangkon masinatian pero nagipagabuhaton si Lord na kanang
Lagi pagabuhaton si Lord na hanayon niya ang tanan og sulbaron niya ang tanan nga mga pagsulay sa tong kinabuhi. Madayon lang ta pagpangalaga diya sa tong buhi nga Dios. Dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga naka-open mi diri sa Chika Haruhay sa church karon Thanksgiving karon kuan tuig na karon gikan sa among pagsugod diri. Salamat kay sa Ginoo. Stay focus sa Ginoo yun para mas magpadayon ta nga magmalig-on sa atong pagtuo sa Ginoo, pagsalig sa iya.